Sa tulid nga dalan ning rosaryo kahalaran sa adlaw nga tanan imo nga gisaaran kami sa panabang pag-iway sa katalagman sa among puloy-anan ug busa sa taknang tanan among pangayoon kanunay mong panalipdan kining yutang Tabunon. Palihog mangluhod. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. O labing balaan nga Birhen Maria, Rayna sa labing santos nga Rosaryo. Nalipay ka sa papakita sa mga bata didto sa Fatima ug ipadayag mo ang usa ka mahimayaong mensahe. Nagahangyo kami kanimo. Dasiga ang among mga kasing-kasing sa usa ka mainit nga gugma alang sa pag-ampo sa Rosaryo. Pinaagi sa pamalandong sa mga misteryo sa kaluwasan nga gihinumduman sulod niini, hinaot nga makab-ot namo ang mga grasya ug hiyas nga among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo ug Manluluwas. Nagatuo ako sa Dios nga Amahan, nga makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Hesukristo, iyang bugtong Anak, atong Ginoo, nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, natawo ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, nagantos siya, namatay o gilubong, mikunsad sa mga minatay, ug sa ikatulo ka adlaw nabanhaw siya ug naglingkod sa tuo sa Amahan nga makagagahom sa tanan. Gikan didto mobalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa santos ug Katoliko nga simbahan. Nagaila ako sa panaghiusa sa mga santos ug sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa mga minatay ug sa kinabuhing walay katapusan. Amen. Amahan namo, manaa ka sa langit, pagdaygon ang imong ngalan. Moabot kanamo ang imong gingharian. Matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Namo sa matag adlaw. Amo karon, pasayloa kami sa among mga sala, ingon ang nagpasaylo kami sa nakasala kanamo. Ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunua luwasa kami sa dautan. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoo manaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Himaya sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, karon sa gyapon ug sa kinabuhing walay katapusan. Amen. Ang unang misteryo sa himaya, ang pagkabanhaw sa atong Ginoong Hesus Kristo. Gipangutana sa Birhen ang tulo ka mga bata, "Andam ba kamong ihalad ang inyong kaugalingon ngadto sa Dios ug mag-antos sa mga pag-antos nga buot niyang ipadala kaninyo isip usa ka akto sa paghinulsol alang sa mga kasal-anan nga nakasilo kaniya ug pangamuyo alang sa pagkakabig sa mga makasasala?" "Oo, andam kami," mitubag si Lucia. Kini tungod sa paghunahuna sa daghang mga pag-antos nga nahatag niya kining pagtando. Ug ang Ginoo wala maglingla kanila, ni nagpakyas paghatag kanila sa iyang grasya, ingon sa gisaad sa atong inahan. "Ang grasya sa Dios mao ang inyong kahupayan. Ang grasya sa Dios mao ang naglihok sulod kanato. Nagdala kanato sa lugar nga gusto sa Dios nga atong padulngan ug moadto kita nga masinugtanon, sama sa mga bata nga anaa sa mga bukton sa ilang amahan. Bisan mubuot siya nga modala kanato pinaagi sa hapsay nga mga agianan o bakaha mugiya kanato sa mapait nga mga dalan. Muagi og mutunob sa mga tunog, agi og pagpahiluna sa atong mga tiil sa mga tunob ni Kristo." Ihalad nato kining misteryo alang sa atong espirituhanon nga pagkabanhaw, labi na niining panahon sa pandemya. Hinaot nga tagan kita sa Ginoo sa grasya aron mabuntog ang mga kalisod nga dala niining pagsulay. Amahan namo naa ka sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, ambot kanamo ang imong gingharian, matuman imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw ihatag kanamo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunua luwasa kami sa dautan. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo manaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo manaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo manaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo manaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo manaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Kaming makasasala, karon sa oras sa among ikamatay. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo manaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, gampo mo kaming makasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo manaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, gampo mo kaming makasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo manaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo manaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, gampo mo kaming makasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo manaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasala, karon ug sa oras sa amoy kamatay. Amen. Himaya sa Amahan, sa Anak, sa Dios ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, karon ug sa kinabuhing walay katapusan. Amen. O Jesus ko, pasayloa kami sa among mga sala. Luwasa kami gikan sa kalayo sa impyerno, ug dad-a ang tanang kalag ngadto sa langit, ilabi na kadtong nagkinahanglan kayo sa imong kaluoy. Ang ikaduhang misteryo sa himaya, ang pagsaka ni Hesus Kristo sa langit. Nangutana si Lucia sa atong Inahan, "Asa ka gikan?" Diin ang atong Inahan mitubag, "Gikan ako sa langit." Tinukmod sa pagsalig nga dinasig sa atong Inahan kaniya, nangutana siya, "Makaadto ba usab ako sa langit?" Niini ang atong Inahan mitubag, "Oo, makaadto ka." Ang kalipay nga gibati sa sulod ni Lucia dili mahulagway. Apan bisan pa niana, wala niya huna-hunaa ang iyang kaugalingon nga dili nalabot sa obligasyon nga gipahamtang kanila nga magmatinud-anon sa Dios pinaagi sa paghigugma kaniya, pagserbisyo kaniya ug tinuod nga pagtuman sa iyang mga lagda ug mga balaod. Si Lucia misulat, "Ania ang akong paagi. Ilimod ang akong kaugalingon, dawaton ang krus nga gihatag sa Ginoo kanako, tungod sa gugma alang kaniya ug sa akong isig kaingon alang sa iyang kaugalingon. Aron nga pinaagi sa walay kinutuban nga mga kaluoy, kahatagan ako puhon sa grasya nga madawat sa langitnon nga puloy-anan sa langit. Tungod kay ang gugma nga nagputli kanato, nagpasidungog kanato, ug naghiusa kanato sa Dios." Atong ihalad kining misteryo alang sa usa ka dako nga tinguha alang sa langit, alang sa paglahutay sa mga makiangayon ug alang sa mga kalag niadtong nangamatay tungod sa pandemya. Hinaot nga dawaton sila sa Ginoong Dios sa iyang gingharian ug unta ang putli ug yamot nga kasing-kasing ni Maria mamahimo nga dalangpanan ug kahupayan sa ilang mga minahal sa kinabuhi. Amahan namo nga anaa ka sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan. Maabot kanamo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta mingon sa langit. Ang kalawnan namo sa matag adlaw ihatag kanamo karong adlaw. Pasayloa kami sa among mga sala, maingon nga nagpasaylo kami sa nakasala kanamo. Ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinunua luwasa kami sa dautan. Maghimaya ka, Maria, puno sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Maghimaya ka, Maria, puno sa grasya. Ang Ginoo maanaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno sa grasya. Ang Ginoo manaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno sa grasya. Ang Ginoo manaa kanimo. Bulahan ka sa mga babaeng tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno sa grasya. Ang Ginoo maanaa kanimo. Bulahan ka sa mga babaeng tanan, Ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo, si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasala, karon ug sa oras sa among kamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno sa grasya. Ang Ginoo maanaa kanimo. Bulahan ka sa mga babaeng tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iampo mo kaming makasala, karon ug sa oras sa among kamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno sa grasya. Ang Ginoo maanaa kanimo. Bulahan ka sa mga babaeng tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo, si Jesus. Iampo mo kaming makasala, karon ug sa oras sa among kamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno sa grasya. Ang Ginoo maanaa kanimo. Bulahan ka sa mga babaeng tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasala, karon ug sa oras sa among kamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno sa grasya. Ang Ginoo maanaa kanimo. Bulahan ka sa mga babaeng tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno sa grasya. Ang Ginoo maanaa kanimo. Bulahan ka sa mga babaeng tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasala, karon ug sa oras sa among kamatay. Amen. Himaya sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Ingon sa sinugdan, karon, sa gyapon sa mga tuigan nga walay katapusan. Amen. O Jesus ko, pasayloa kami sa among mga sala. Luwasa kami sa kalayo sa impyerno. Dal-a ang tanang kalag ngadto sa langit. Labi na kadtong nangailangan pag-ayo sa imong kaluoy. Ang ikatulong misteryo sa himaya, ang pagkunsad sa Espiritu Santo. Si Lucia misuwat, "Gihangyo kami sa atong Inahan sa pagbuhat og usa ka butang nga nahimo ng pamatasan sa akong kinabuhi. Isakripisyo ang imong kaugalingon alang sa mga makasasala ug isulti sa makadaghan. Labi na kung maghalad ka og sakripisyo. O Jesus, alang kini sa gugma kanimo, sa pagkakabig sa mga makasasala ug sa paghulip alang sa mga kasalanan nga nahimo batok sa putdi o yamot nga kasing-kasing ni Maria." Sa tibuok nga mensahe sa Fatima, sugod sa mga pagpakita sa anghel, makita nato ang paghangyo sa pagampo og sakripisyo nga ihalad sa Dios alang sa gugma kaniya ug alang sa pagkakabig sa mga makasasala. Kini nga hangyo mao ang sukaranang punto sa tibuok nga mensahe nga nagsugod pinaagi sa pagpaila kanato sa ang-ang sa pagtuo, paglaom ug gugma. Akong Dios, nagatuo ako, nagasimba ako, nanghinaot ako ug nahigugma ako kanimo. Kini ang pinakasukaranan sa atong kinatibuk-ang espirituhanong kinabuhi. Ang pagpuyo pinaagi sa pagtuo, pagpuyo pinaagi sa paglaom, ug pagpuyo pinaagi sa gugma. Ihalad nato kining misteryo alang sa pagkunsad sa Espiritu Santo sa atong kalag. Hinaot nga kita nga makadawat sa Espiritu Santo diha sa mga sakramento, labi na sa bunyag ug pagkonpirma, magpuyo sumala sa mga pagdasig sa maong Espiritu, aron nga puno sa iyang mga gasa, mutubo unta kita sa pagkabalaan ug magpakabana sa atong mga igsuon nga labing nagkinahanglan niining panahon sa krisis. Amahan namo nga naa ka sa mga langit, pagdaygon namo ang imong ngalan, moabot kanamo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw ihatag kanamo karong adlaw. Pasayloa kami sa among mga sala, ingon nga pasaylo kami sa nakasala kanamo. Ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunoa luwasa kami sa dautan. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoo maanaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iampo mo kaming makasala, karon ug sa oras sa amoy kamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoo maanaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iampo mo kaming makasala, karon ug sa oras sa among kamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoo maanaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iampo mo kaming makasala, karon ug sa oras sa amoy kamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoo maanaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iampo mo kaming makasala, karon ug sa oras sa amoy kamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoo maanaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iampo mo kaming makasala, karon ug sa oras sa amoy kamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoo maanaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoo maanaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iampo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoo maanaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoo maanaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iampo mo kaming makasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoo maanaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iampo kaming makasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoo maanaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iampo kaming makasala, karon ug sa oras sa among kamatay. Amen. Himaya sa Amahan ug sa Anak ug sa Dios nga Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, karon, sa gihapon, sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. O Jesus Jesus ko, pasayloa kami sa among mga sala. Luwasa kami sa kalayo sa impyerno. Dad-a ang kalag ngadto sa langit. Ilabi na katong nagkinahanglan kaayo sa imong kaluoy. Ang ikaupat nga misteryo sa himaya, ang pagpasaka sa Birhen Maria ngadto sa langit. Mipaambit si Lucia. Nagmaisugon ko nga hangyoon ang langitnong sugo nga dad-on kami sa langit. Muhangyo unta ko kanimo nga dad-on mo kami sa langit. Ang kalibutan wala na'y kahulugan alang kanako. Ang gusto unta nako mao nga iya kaming dad-on uban niya sa langit. Apan dili kini ang laraw sa Dios. Mao nga siya mitubag. Oo, kuhaon ko sa dili madugay si Jacinta. ug Francisco. Apan kinahanglan nga magpabilin ka pa dinhi. Gusto ni Jesus nga gamiton ka aron maila ako ug higugmaon. Gusto niya nga ipahimutang sa kalibutan ang debosyon sa akong putli ug yamot nga kasing-kasing. Kini ang misyon nga gitakda sa Dios alang kanako. Apan ang pagpabilin sa kalibutan nga dili kauban si Jacinta ug Francisco, daw sama ra nga ako mag-inusara dinhi niining awaaw ug walay kasiguraduhang kalibutan. Mao nga ang langitnong sugo mitubag. Nag-antos ka ba kaayo? Ang kawala ayaw kawala sa kadasig. Dili ko ikaw biyaan. Ang akong putli ug yamot nga kasing-kasing mao ang imong dalangpanan ug dalan nga modala kanimo ngadto sa Dios. Atong ihalad kining misteryo alang sa grasya sa malipayong kamatayon. Usa ka malumo nga debosyon sa mahigugmaon kaayong inahan. Ang hingpit ug dako nga gugma sa Dios. Ang usa ka taas nga ang sa himaya sa langit alang sa labing kadungganan sa Dios nga taliwala sa hulga sa kamatayon, nag-inusara na sa mga biktimas sa COVID, nag-inusar ra sa mga biktima sa COVID, makakita unta kita og kahupayan sa panghuna-huna nga ang Dios mag-uban kanato ug ang pundok sa mga santos naghulat kanato sa langit. Ama namo nga naa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, mabot kanamo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw ihatag kanamo karong adlaw. Pasayloa kami sa among mga sala, ingon nagpasaylo kami sa nakasala kanamo. Dili mo kami tugyan sa panulay, hinunoa luwasa kami sa dautan. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo manaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo kaming makasala karon ug sa oras sa among kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo manaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo manaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming makasala karon ug sa oras sa among kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo manaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, iampo mo kaming mga makasala karon ug sa oras sa among ikamatay. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo manaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasala karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo manaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming makasala karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo manaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo kaming mga makasala karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo manaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo kaming mga makasala karon ug sa oras sa among kamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoo manaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoo manaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Himaya sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, karon sa gyapon, sa walay katuigan, walay katapusan. Amen. O Jesus ko, pasayloa kami sa among mga sala, luwasa kami gikan sa kalayo sa impyerno, ug dad-a ang mga kalag ngadto sa langit, ilabi na kadtong nagkinahanglan kaayo sa imong kaluoy. Ang ikalimang misteryo sa himaya, ang pagpurong-purong sa mahal nga Birhen Maria, isip rayna sa langit ug yuta. Sa katapusan, ang akong putli o yamot nga kasing-kasing magmadaugon. Gisultihan sa atong inahan ang tulo ka mga bata. Ang Santo Papa magkonsagrar sa Rusya nga rey kanako ug siya makabig ug ang panahon sa kalinaw moabot sa kalibutan. Kini nga saad sa kalinaw nagpasabot sa mga gera nga nahitabo sa tibuok kalibutan tungod sa mga kasaypanan nga nagikan sa Rusya. Si Lucia misulat, kining pagtugyan gihimong publiko sa Roma sa Santo Papa Juan Pablo II niadtong Marso 25, 1984 atubangan sa imahe sa Birhen sa Fatima nga giampuan sa Chapel of the Apparitions sa Cova da Iria, Fatima, ug diin ang Santo Papa pagkahuman og sulat sa tanang mga obispo sa kalibutan nga naghangyo kanila nga maghiusa uban kaniya sa akto sa pagkonsagrar nga iyang buhaton, nagmando nga dad-on sa Roma alang sa maong katuyuan aron pagpaklaro sa kamatuoran nga ang konsagrasyon nga iyang buhaton atubangan sa maong imahe mao ang gihangyo sa Birhen sa Fatima. Atong ihalad kining misteryo alang sa paglahutay diha sa grasya. Usa ka purong-purong sa himaya sa langit alang sa kalinaw sa atong nasod ug sa tibuok kalibutan ug alang sa pagkatapos sa pandemya sa coronavirus. Hinaot nga mahal nga Birhen Maria, pagpabilin nga atong rayna ug inahan sa atong inadlaw-adlaw nga paningkamot sa pagsunod sa kabubuton sa Amahan bisan sa panahon sa kalisod ug mga pagsulay. Amahan namo nga naa ka sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan. Moabot kanamo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta ug maingon sa langit. Dawa, pasayloa kami sa among mga sala. Maingon nga pasaylo kami sa nakasala kanamo ug dili mo kami itugyan sa panulay. Hinunua, luwasa kami sa dautan. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoo manaa kanimo, bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iampo mo kaming makasasala karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoo manaa kanimo, bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoo manaa kanimo, bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoo manaa kanimo, bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoo manaa kanimo, Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasala, karon ug sa oras sa amoy kamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo manaa kanimo, bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasala, karon ug sa oras sa amoy kamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo manaa kanimo, bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasala, karon ug sa oras sa amoy kamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo manaa kanimo, bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasala, karon ug sa oras sa amoy kamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo manaa kanimo, bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasala, karon ug sa oras sa amoy kamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo manaa kanimo, bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming makasala, karon ug sa oras sa amoy kamatay. Amen. Himaya sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, karon sa gyapon, sa magkatuigan nga walay katapusan. Amen. O Jesus ko, pasayloa kami sa among mga sala. Luwasa kami sa kalayo sa impyerno. Dad-a ang kalag ngadto sa langit. Ilabi na katong nakinahanglan kaayo sa imong mga kaluoy. Salve Regina, Mater misericordiae, vita dulcedo, spes nostra, salve. A ti clamamus, exules filii Aevae, a ti suspiramus, gementes et flentes in hac lacrimarum vale. Ia ergo advocata nostra, illos tuos misericordias oculos ad nos converte, et Iesum benedictum fructum ventris tui nobis post hoc exilium ostende. O clemens, O pia, O clemens, O pia, O dulcis Virgo Maria. Iampo mo kami, Santa nga Inahan sa Dios. Aron mahimo kaming takos sa mga saad ni Kristo. Magampo kita. O Dios, kansang bugtong anak, pinaagi sa iyang kinabuhi, kamatayon ug pagkabanhaw, naghatag kanamo sa mga putli sa kinabuhing tunhay. Ihatag nangamuyo kami kanimo nga pinaagi sa pamalandong sa mga misteryo sa Santos ug Yamot nga Rosaryo sa mahal nga Birhen Maria, maawat namo ang among gipangayo, madawat namo ang ilang gisaad pinaagi kang Kristo nga among Ginoo. Amen. Mangluhod. Pag-ampo ni Papa Francisco ngadto sa Bulahang Birhen Maria sa panahon sa COVID-19. O Maria, padayon ka nga nagdanag sa among panaw, ingon og usa ka timaan sa kaluwasan ug paglaom. Gisalig namo kanimo ang among kaugalingon, kaayuhan sa masakiton. Kanimo nga sa tiilan sa krus nahiusa sa pag-antos ni Jesus ug nilahutay sa imong pagtuo. Tigpanalipod sa mga Romanhong katawhan, sayod ka sa ang among mga gikinahanglan, ug sayod kami nga imo gayud kaming hatagan, aron ingon sa Kana sa Galilea, ang kalipay sa pagsaulog mobalik pagkahuman ining panahon sa pagsulay. Tabangi kami, Inahan, sa balaang gugma, aron pahiuyon ang among kaugalingon sa kabubuton sa Amahan ug aron pagbuhat sa gisugo kanamo ni Jesus, kay giako niya sa iyang kaugalingon ang among pag-antos ug gipas-an sa iyang kaugalingon ang among mga kasubo, aron pagdala kanamo pinaagi sa krus ngadto sa kalipay sa pagkabanhaw. Amen. Nagadangop kami sa imong panalipod, o balaan nga Inahan sa Dios. Ayaw tamaya ang among mga pangaliya sa among mga panginahanglan. Hinunua, luwasa kami kanunay gikan sa matag peligro, o maymayaon ug bulahan nga Birhen. Karon atong himuon ang nasugnon nga pagtugyan ngadto sa putli nga kasing-kasing ni Maria. Nagadangop kami sa imong panalipod, o Santa nga Inahan sa Dios. Sa among paglitok niining mga pulong ang giampo sa simbahan ni Kristo, sulod sa katusan ka mga katuigan, ania kami sa imong atubangan, among Inahan, nining tuig sa pagtuo, kami nga mao ang lawas ni Kristo dinhi niining kalibutan, nagabungat karon sa mga pulong niining akto sa pagtugyan og pagsalig, din among gipundok una sa tanan ang mga paglaom ug mga kabalaka sa katawhang Pilipinhon ning takna sa among kasaysayan. Inahan sa among katawhan, samtang kami nga naglipay sa ngalang Pueblo Amante de Maria, katawhan nga nahagugma kang Maria, sayod ka sa tanan namong mga pag-antos ug mga panghinaot. Ikaw nga adunay inahanong kahibalo sa tanang mga makipakigbisog, tali sa maayo ug dautan, taliwala sa kahayag ug kangitngit nga nagsakit sa kalibutan karon. Inahan sa among katawhan, dawata kining pagtuaw diin kami nga dinasig sa Espiritu Santo nagahangyo sabay lipod-lipod sa imong kasing-kasing. Gaksa uban ang gugma sa Inahan ug sulugoon sa Ginoo ang among katawhan ug among yutang natawhan nga karon among gisalig ug gitugyan nga anha kanimo, kay nahingawa gayud kami alang sa yutan-on ug tunhay nga padulngan sa matag usa kanamo ug alang sa tanan namong katawhan. Nagadangop kami sa imong panalipod, o Santa nga Inahan sa Dios. Ayaw isalikway ang among mga hangyo nining takna sa among panginahanglan. Sudunga kami samtang kami nagatigom atubangan sa imong putli uyamot nga kasing-kasing. Buot namo kami nga mao simbahan sa Ginoo dinhi niining yuta nga naghiusa sa kasing-kasing ug nahuna uban sa tanan namong katawhan usa ka nasod nga Pilipinhon, aron mahius sa kami sa pagtugyan ngadto sa Amahan nga gihimo sa imong anak tungod sa iyang gugma alang kanamo sa iyang pag-ingon. Alang sa ilang mga kaugalingon, itugyan ko ang akong kaugalingon, aron sila usab itugyan sa kamatuoran. Juan 17:19. Buot namo nga mahiusa kami sa among Manunubos nining pagtugyan alang sa kalibutan ug alang sa tibuok nga tawhanong kaliwatan nga sa iyang Diosnong kasing-kasing adunay gahom sa pagpadangat, sa pagpasaylo ug sa pagbayad niini. Ang gahom niining maong pagtugyan sa imong Anak, among Ginoo, mulungtad sa tanang panahon ug naglangkob sa tanan nga katawhan, kaliwatan ug kanasuran. Sa ingon usab, nagalangkob kini sa among katawhan ug sa among kayutaan. Ang gahom niining pagtugyan nagbuntog sa tanang kadautan nga mapukaw sa espiritu sa kangitngit. O gani napukaw na karong panahona sa mga kasing-kasing sa mga tao sa tawhanong kasasayan. Pagkadako sa among gibati karon nga panginahanglan sa pagtugyan sa among katawhan diha sa pakighiusa kang Kristo Jesus sa iyang kaugalingon, kay ang makaluwas nga buhat sa among Manunubos kinahanglan nga ambitan gayud sulod ug diha sa kalibutan ug sa among kaugalingong katawhan pinaagi sa simbahan. Midangop kami kanimo, Inahan sa among Manunubos ug among Inahan. Bulahan ka labaw sa tanan nga mga binuhat. Ikaw ang sulugoon sa Ginoo nga nagtuman sa hingpit sa Diosnong tawag. Bulahan ka nga hingpit nga nahiusa sa makaluwas nga pagtugyan sa imong Anak. Inahan sa simbahan, lamdagi ang katawhan sa Dios subay sa mga dalan sa pagtuo, paglaom ug paghigugma. Tabangi kami sa pagpuyo sa kamatuoran sa pagtugyan nga gitanyag ni Jesus nga imong Anak alang sa tibuok nga tawhanong banay ug alang kanamo ang katawhang Pilipinhon ug alang sa among hinigugmang yutang natawhan. Sa among pagtugyan nga naa kanimo, Inahan sa among katawhan, ang imong pueblo amante de Maria, among gisalig kini mismong konsagrasyon diha kanimo, diha sa imong inahanong kasing-kasing. Putli o yamot nga kasing-kasing, tabangi kami nga mabuntog ang hulga sa kadautan. Nga dili kaayong matisok mogamot sa mga kasing-kasing sa mga tawo karon. Ug kansang mga bunga makapabugat sa kahimtang sa among nasod karon ug daw nagababag sa mga dalan padulong sa kaugmaon. Gikan sa pagdumot, kabangis, mga panagbangi nga nagbahin-bahin o naguba sa among katawhan, luwasa kami. Gikan sa mga sala batok sa kinabuhi sa tao, gikan sa sinugdanan niini, luwasa kami. Gikan sa pagpanamastama sa dignidad sa mga anak sa Dios, luwasa kami. Gikan sa tanan nga klase sa inhustisya sa kinabuhi sa katilingban, luwasa kami. Gikan sa pagkaandam sa pagyatak-yatak sa mga kasuguan sa Dios, luwasa kami. Gikan sa pagkawala sa kahibalo sa maayo ug dautan, luwasa kami. Gikan sa mga sala batok sa Espiritu Santo, luwasa kami. Dawata, o Inahan ni Kristo, kining panghupaw, mga nga inubanan sa mga paglaom ug mga palas-anon, mga pag-antos sa matag usa ka namo ug sa tibuok namong katawhan. Tabangi kami uban sa gahom sa Espiritu Santo aron mabuntog malupig ang tanan nga kasalanan, nga tinagsa nga kasalanan, mga sala sa katilingban ug ang sala sa kalibutan, sala sa tanang dagway niini. Padayag usab sa makausa pa sa among kaugalingong kasaypanan, isip usa ka katawhan ang walay kinutuban nga gahom sa pagpanubos, ang gahom sa maluluyon nga gugma sa Dios. Hinaot nga naglagon unta niini ang gahom sa sala ug dautan taliwala kanamo. Hinaot nga makapausab unta kini sa mga tanlag. Hinaot nga makabag-o unta kini sa mga kasing-kasing nga mahisama sa kasing-kasing ni Jesus ug sa imong kaugalingong kasing-kasing. Hinaot nga ang imong putli yamot nga kasing-kasing magpadayag alang sa tanan dinhi sa among nasod ug sa tibuok kalibutan sa kahayag sa paglaom. O Maria, inahan ni Jesus ug among inahan, among kinabuhi, among katamis ug among kalauman. Amen. Amen. Maria, Reyna sa Pilipinas, panalipdi kami sa mga katalagman. Aga ka kami ngadto sa manluluwas, si Kristo nga anak mo ug ang among kagawasan. Ug paminawa kining among mga pag-ampo, nagikan gayud sa kasing-kasing namo, mga pagtuaw, palimbas ug pagpangaliupo. Luwasa kami sa dayong kasubo. O Maria, Reyna sa Pilipinas, panalipdi kami sa mga katalagman. Aga ka kami ngadto sa manluluwas, si Kristo nga anak mo ug ang among kagawasan. Mga igsuon, daghang salamat sa inyong pagduyog niining maong nasudnong konsagrasyon ngadto sa putli nga kasing-kasing ni Maria. Ang Santos nga Misa pagahimuon sa alas 10 sa buntag. So aduna kitay 30-minute break. So magsugod ang Santos nga Misa sa alas 10 sa buntag. Daghang salamat. Salamat.